Hello mga listeners, mayong hapon ug ang oras alas 5:38 sa kahaponon, hapit na mo alas 6 ug daghan ang lamok nagsugod og pang mamaak ang mga lamok, no? Mo na ang sayo-sayo kog basa sa comment, no? Di ko pagabi kay kuan tinggawas og lamok unyang taud-taud ba. Alas 5:38 na, no? Nga ni mga lamok mamaak mga listeners, no? Nya piti-piti yun ang agi yun kay nakapalit ng mga tong mosquito net ba ang tawag ana murag pangpalo og kuan murag pangpalo og bula. Patay lamok piti-piti mga listeners, no? Sakit yung mamaak makahilantan pinakan, grabe mga lamok ka ba. Unya mubasa ko comment mga listeners, no? Pasensya nga nadugay sa taning drama, no? Kay balo na mo sa rason ako, no? Kay naminaw man mo sa ako ang mihabo-habo, no? Nya wala maak sugod ning lamok ba basa ko padayon sa comment mga listeners, no? Sa diri sa Jan Radio. Nya ang una kong basahon si Carmina Indao. Salamat idol, imo nagyud gipost, sige lang ko gatang kung na-upload na with tulo ka heart, no? So ang nani sa kuan sa playlist nako ipibalo dito ko ninyo nga nasa playlist ang katapusang sumpay sa buak na salamin. Salamat kami Carmina Indao, no? Nakasubay na ka, no? Sa katapusang sumpay unya si Pre Greg TV yung Dilamente listening from SGDM Bulacan from yung Dilamente idol. Salamat kay si Pre Greg TV yung Dilamente, no? Diya sa SGDM Bulacan yung Dilamente. Salamat kayo, no? Sa pagpaminaw. Og si May, good morning, nindot kayo ang istorya sa drama, love it, thank you. Salamat kayo May, no? Naminaw sa akin sa akong pilion. Og si Sarah Core, hay Diyos miyo ngano man jud oy nga daghan magbuot daghang reklamo kung human na magpaminaw diha pasagdi lang gud kay wa pa man sad mi kapakinabangan aning mga drama ha ba. Sige lang pod idol, oy himua lang tanan idol ba na ma-enjoy ang imong mga daan ig bag-ong listener. Tulo kay emoji nakatawa og heart. Salamat kayo Sarah Core, no? Bag-o pa baya sabi kay gusto po mi mag-learn og Bisaya, no? Kay lain man among language sa balay kay Chinese baya. Anyway, idol papa ko taga Cebu ba. Mother taga diri sa Malaysia. Igsuon ako introduce ning channel mo Sir Jan. Sis ko si Sarah Core. Naa mi puyo Malaysia learn mig gamay Bisaya og Tagalog para dili po may balik sa mga Pinay diri hihi. New listener idol Jan from Malaysia, God bless you po. Salamat kay Sarah Corno sa Malaysia, no? Og sa imong igsuon, no, nga nag-introduce sa aning akong channel, no, nga maminaw sa mga drama. Salamat kayo. Og si Dalia human na jud with emoji nag heart, no? Salamat Dalia, no? Naminaw sa katapusan ng sumpay sa langit kakilat ko. Og si Marian Laborte bisag 2 years ago naman di ay ni nalingaw gyud ko paminaw ang drama with upat kay emoji nagkatawa, no? Naminaw sa Dungkoy Pusoy, no? Makalingaw ni drama Dungkoy Pusoy. Paminaw mo mga listeners katong pagkapaminaw, no? Los Beminda Orales part please basic part 3 yun part 3 mo na part 3, no? Kanang Los Beminda Orales, salamat sa pagpaabot, no? Sinit Padilla hala uy kasaldiya baning drama bisan way komedyante aning mga director. Pero nalingaw ko kay Cindy sobra pa ning na sa life niya. Ha halaka maor riso kasindi duha imong gipusel sindiha ka. Adto sa simbahan pagampo didto badad si Boyet. Lingaw ko kayo ni Cindy sa kasilos kakita inon og multo. Wa siya kabalo nga si Maribel di ay idol, sige lang padayon lang imong pag-upload og mga drama Bisaya minaw jud ko idol. Kaya duha wa ko skip sa mga advertisement mataas o mamubo.
pasangdanan nako. Idol, gusto po maminaw sa imong mga advice about sa pag-ampo sa with nga ay duha ka heart, no. Salamat Nick Padilla, no, naminaw kas mga drama, no, aning balibil sa kagabion o sa akong advice nga nakahatag sa day ko gamay nga kuano kanang sa tawag na nakahatag ko gamay nga advice, no. Salamat kaayo sa papaminaw sa akong mga vlog pod, no. Kung si Edwin Pancho asa to imong balay boss nipa og daghan ang iro. Lagi nabiyaan ako mga kalisinas, no, kay tungod sa sitwasyon na mo ba kanang naglikay may og kanang samok na biyaan ako ang balay. Gool bitaw na naon kay namatay kong iro san. Yan na ba? Di kayo mo doon siguro ka Edwin Pancho, no, na ako'y iro katong si Chay Dog. Namatay intang si Chay. Namatay siya sa Kamingaw ba? Dodoawon na ko na siya na nagsuhol ako sa kong igsuon nga yang hapitan o katag og laog. Kay panagsara ko makaduaw lagi kay layo ko. Pag nga nasakit, adto na ako. Ako rin gihuwat. Okay lagi kalasan, ako rin gihuwat yun. Pag uli na ako, hindi nam to kabarog siya kay matong ning tawag akong isuon, yung hero, di na kabarog. Matong giadto na ako. Yung kamot na siya barog. Si Chay, yung kamot siya tindog. Duwa may kadiyot ato. Tinga ko na ganahan mo kaon. Itong ikoy no siya laglaag. Ang gikugos. Laglaag mi at ang kuan. Ya. Pagkahapon ni aksyon na sa kaluya. Bro na kuno na niya nga mulakaw na pud ko ba kay muuli na bitaw pud. Kay na mga oras sa mga alas 6 kay mulakaw naman ko padung sa itong giabangan ako sa una. Nilubog siya sa dapin sa balay. Nya mo na to. Gikam na ko siya Chay. Muna to. Impiyaw na siya. Luoy kayo lagi. Hinto yung luha mga kalisinas. Ito sa Kamingaw to niya bang kay bawo na siya nga mubiya na sa ko di na siya magpaabot bitaw nga mobalik ko. Unang last na to niyang agwanta bagyuwat ko niya nga mauli ko siya. Muna to banding mi kadiyot. Pagkahapon namatay siya. Ang katingad ang murag natog ra. Murag na siya natog mga kalisinas. Humok yung lawas lahi sa uban nga mamatay nga kulit gahi ba dayon. Kato siya kay murag natog. Unto nga ni anam siya og kanang kuan. Muna to pag dugi-dugi pa siya niyog kanang ning gahi. Mura pag siya natog ba naminaw ko bitaw siya. Istoryahan. Nga na yun. Grabe yun ang iro mga kalasinas, no, ka ng imuhang panggaon siya ba kay loyal yun ang imo, no. Lahi na siya sa tao ba nga kuan sa hatagan mo tanan mutaydor gyapon nimo yun ana. Lahi siya sa tao, lahi ang iro og sa tao, no. Kay ang iro loyal kay na nimo ug imo nang gipangga gyud man die hard yun na siya mo kuan yun nimo mo protect gyud na nimo kuan siya ba kanang higala gyud siya nimo ba bisag mananap na siya yan na muna siya akong istorya ba nga magkasubo bitaw palandungon mga kalisinas na magikumo ta kung kasing-kasing ato hilak-hilak ko ato paguli na ato muna yung nana di lalim kay ngon jud katong na mga pet lover da di lalim di lalim mga kalisinas kay ngon jud grabe sa kita kay ning mo kanang imong alaga bitaw inangga kay nimo dya kuan mawala ra nimo ba mag-uol ka nga na no? makarelate with yung uban ani nga mga dog lover mga pet lover mga mapinanggaog mananap nga na makarelate yun
Salamat Edwin Pancho no, nagteam ra katimaan yun si Edwin Pancho rin no sa kuan akong mga vlog sa una no. Unya din lang ko tas on mga ka-listeners, unya ang tiwason akong basa ang comment ninyo mga ka-listeners no. Medyo nang tag upload sa sugod na ta sa part 3 sa Gugmang Binilanggo. Like the stars in the night. Sa miaging yugto ni Sugilano na nasairan, misugot gid si Talia sa tanyag ni Erika nga kantidad bugti sa pagkahimo niyang inahan sa anak nila ni Rinanti og Erika. Ug tuod man, nakigpanglakaw na sab si Erika kang Talia. Butang nga gipangigihan sa usa ka katabang nila nga silalang. Ug karon mahigala, niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Gugmang Binilanggo. All night long, all day through. Hoy, Lolong. Katabang ka lang din ha? O wakay katungod nga magbuot kung kinsay akong dadon. Nakasabot ka? Kamong tanan, pamati mo. Why magbuot na ako kung unsay akong buhaton? Nakasabot mo? Ha? Lolong? Ma'am, sabot ako. Pag-ilis na, Talia. Kay daghan patagpaliton. Talia, lihok na. Yes, mama. Ako na no'y dautan ini. O ikaw, Lolong. Ayaw kong pabati ang magyaw-yaw ka kung akong dadon sa akong lakaw si Talia. Lagi ma'am, Ang inyong tagsa-tagsa katrabaho at mana. Ay, ko katawin niya, ha? Ano yung mga pago sa mga himatayon, nga was lugar. Anong higi mo sa to si... Kamu ba, igihan kay ka. Hasta na sila lang, parehalo mo nga, lalang, lulong. Silusa mo puros, bida. Wa mi mangigi. Usa mo na, ebe? Ano? Ay, gabay! Mura sa kagbagay mo sa taliyada. Ay, bro, sakit-sakit ang gusultihan. Lagi, tinobi ito. Layo, kigas na ng taliyoy. Imo na gilumay no, ma'am, sugod na ni mo. Bro, sakit ang kaya. May pag-ako na mo, may pag-ako na mo. Ay, lupag isabot ang itong taliya. Kasi gilabanan mo Amerika. Yeah! Nga na ba nagsige ka magpangupaw, ha? Talaya ayaw nagyugpawi ang imong pagtando na ko, ha? Ma'am, kuan, gikulpaan lang ko. Huwag ka magkasabot sa kong ipati. Sa ako nang gikaingon. Ang kwarta ang huna-huna, ha? Nang hulong man ta, ma'am. Panahon nang ipakita na ko nimo ang akong kaseryoso, Talia. Huwat ako din, eh. May gawas na si Ma'am Erika sa bangko. Niya na siya. Ma'am, Dawata kini, Talia. kwarta, ma'am. Taguy ka nagmaayo. Mao ka ng akong down payment sa atong ikasabutan. Kadagang kwartahan ni ma'am. 250,000 ka na. Ikaw na'y bahala niya, na. Ma'am, Nagkuhan ka. Karon pa ka magkakita kwarta nga ingon na anak ka baka. Lahi kong ikasabot, Talia. Wa to te kontrata pero seryoso ko nga mihatag nimo ni anang maong kantidad. ma'am. Ay kabala ka. Ako ang magplano sa tanan. Mao ka na ang atong sabutan karon. Uy. Goldie? Niyam lagi ka sa ospital. May yun, nga nakita ta, Dok. Kay, aram din lang kumutungan sa inyong bukid. May bisita ko din niyo og nakita ta ka. Unsa man ang imong tuyo? Ako man yatag ni mga USB, Dok. O photo album sa inyong kasal ni Ma'am Erika. Okay. Sige, ako na lang idaan na. Og, thank you, ha? Salamat sa kayo, Dok. Ma'am, yan ang niaman ta sa mingaw nga baybayon. Aron may makakita nato. Ug makabati sa tong sabutan karon, Talia. Ma'am.
Gusto kong mahibaw ka na. Sa gusto kong mahitabo. Aron makabaton kami ka anak ni Renante. Unsa man na, ma'am. Sakit piniparan ako talaga. Pero gusto ko nga dili mahibaw si Renante. Nga ikaw ang inahan sa iyong anak. Ha? Mao ka nang gusto kong mahitabo. Dili mahibaw si Renante nga ikaw ang inahan sa among anak. Oo niya. Unsa may atong buhaton, ma'am. Dili maghamit ang akong eggs. Sa paghimog anak na mo ni Renante Talia. Nangod kay may problema ko sa lawas. Ha? Mao nga ikaw mismo mo donate sa imong egg para kay Renante. Ma'am, ma'am ako magkasabot. Lawsa na lang ko sa pagsulti. Kinahanglang physical kang makig-uban kang Renante. Sa panahon nga fertile ka. Ma'am, abuti pa pasabot ka. Makigdog ka kang Renante sa panahon nga fertile ka, Talia. Ma'am, pero Please. ma'am. Patiwas sa una ko. Pero dili ba? Dili ka man gustong mag-ilan ako si Dr. Renante. Unya nga nung imo magpadulgod niya. Naibaw kong lisod ang akong plano. Pero dili mahimo nga mahibaw siya. Nga ikaw ang mamahimong inahan sa among anak. Ako na'y mahibaw mo plano sa tanan. Ma'am, Talia, tumana lang ang tanan akong ipabuhat ni mo. Ma'am, unsa magay akong buhaton? Plano ko na itong maayo mo sa kagabi. Nga makikuban ka sa akong bana sa kama. Magpalit na kapi ka. Nga fertile ka. Ang mapulig ka sa akong napituman kang Renante na nang ikayo na. Nga dili siya masayon. Ma'am, kay posible ana, ma'am. Mailan ko niya. Lahira ta. Mao na ang una na itong buhaton. Huwag ka ba makabantay? Parehas nagsukod sa sinina. Talia, parehas nag-awas. Nalimot ka? Sadyang yatagan ta kag naiti. Ha? Haom sa imong lawas ang akong naiti. Parehas nagtason. Parehas naglugan. Ma'am Erica. Ikaw ang perfect na replika sa akong lawas, Talia. Ma'am Erica. Una-unaan na lang na. Nga ako ang imong maestra. Ug ikaw ang akong estudyante karon. Ha? Atong planuhon na maayo ang tanan. Please. Ayaw pagkatras. Ma'am. Usa lang kagabi ang akong pangayoon nimo. Una-unaan lang na. Nga sa Renante ang lalaki sa mundang ko. Ma'am Erica. Talia, sakit kini para na ako. Tingali makaingan kay nabuang na ko. O nabuang na ko. Pero dili mawa sa kung una-una ang gisulti ni Renante nga posibleng maluoy siya sa among magkuhan surrogate mother. Mga dili mahimong makaila siya nimo. Usa ka na sa ato istriktong kasabutan. Dili mahibaw si Renante nga ikaw ang babae nga mamahimong inahan sa among anak. Please, Talia. Sugot na lang nga mapuli ka sa akong dapit. O sa kagapitan. Sa Renante. Hello, love. Love, asa naman mo si Talia? Magdungan makatagpan ni Ganto. Ha? Ah, Erika? Naghila ka ba? Isip ko na ka, Renante. Ah, pag-inom og tambal. Oo. Nag-inom na kong tambal. Oo na lang ang kaon ha, kay doon na pa ko'y kibuhat diri sa office. Ah, okay, sige. Pero love, siguro nga makainom kag tambal, ha? Oh, lucky. Sige na, bye-bye na. I love you. I love you too. Bye. Bye. Ma'am. Mamatay ko kung mawa na ko sa Renante Talia. Ma'am. Ayaw pagsulting sa mga anak, uy. Sugot na lang, please, kung gusto mahita mo. Please. Oo. Wala kayo masagot ako. Tinood ka? Tinood ba nga akong nabati? Masugot ka na nga. Mamahimong inahan sa mong anak ni Renante. Yes.
Yes, ma'am. Masabot na ko. Natlok lang ko sa atong buhaton. Ayaw ka, Dok. Tudloan taga sa tanan mong buhaton. Sa tanan ka, Talia. Aron dili ka mailhan ni Renante nga. Nga dili ako ang pipila ka oras nga makikuban ka niya. Mama. Salamat. Gihatagan ko ni mong paglaom. Kinahanglan sundan na nato ang pagplano. Sabay una na itong buhaton, Ma'am Erica. Una, magtuon ka nga mahimong ako. Kinahanglan sundon mo ang akong liho. Ha? Pero, una sa tanan, yes, salamat Talia. Pero, promise ha, ato na gani. Yes, Ma'am. Ato na ni. Okay, gikan karon. Sultihan ako nimo kung kanus amuhunong ang imong regla. Ang atong regla. Ha? Ako nang mamahimo nimong kalendaryo sa imong fertile dates. Ikaw na ang bahala, Ma'am. Sige. Mga na ta. Aron pa ka man, mag-shopping ka. Pa, niya ka malagis gawas. Nagpaabot ko sa pag-abot nila ni Erica o Talia. Wa pa di sila? Wa pa man. Sorry pa ha, nga wa na ka maatiman ni Talia tungod ni Erica. Okay lang. Limot lang ko sa imo asawa. Kaya wa ako magtuo nga dili siya istikta sa mga katabang. O paborito kaayo niya sa Talia. Mabuto na ako nabantayan pa. Ganahan siya muda kanunay ni Talia. Hinoon. Di man sadgog katabang o pulmas Talia. Parehas man gani sila barog ni Erica. Nakabantay sa ka na pa? Oo. Dili katabang o pulmas Talia oy. Dato man gani sa pamulma. Matingal na ang rason pa nga ganahan ra si Erica nga muda ni Talia. Kay parehas raman sila nga murag model og barog. Mao gyud. Niya na sila pa. Talia, kinahanglan dili ka magpaila. Nga doon natin sa kwarto. Oo, Ma'am Erica. Naa si Papa Anton. Ingon man sa Renante Salon. Kinahanglan magkatman kag inartista. Hello, love. Love, nadugay man mo. Namalit pa man gud kog bagong sapot. Iya pala kag polo. Mao ba? Thank you. Talia, Ma'am. isod na sa mong lawak ang atong gikompra. Yes, Ma'am. Hatiyon niyo kog kape sa luyo, Talia. Yes, Doc. Love, nag-shopping day mo? Yes, love. Papa? May gipalit sa di kong polo alang nimo. Salamat. Salamat. Kamayo ka muda sa atong mga katabang, Erica. Ganahan ko kang Talia, Papa. Tungod kay buutan siya. Sige. Mulaos na ko sa among kwarto ni Renante. Murag hayag ang naon ni Erica karonda. Maangon nga di kayo siya maghago. Ano makabaton dahil mong anak? Pa, magpaabot na lang ta sa resulta sa pagpagkaap ni Erica sa doktor. Sige ha. Ato na ako sa luyo. Lain na sa kong gibati, uy. Nga nakita na ko karon si Dr. Renante. Talia? Sige na. Hati na kapi si Renante sa luyo. Ug dad-an ang akong gipalit nga nighty. Nga kaluha sa ako, ha? Ma'am. Taguin at maayo, ha?
Mo na imo isulob sa gabi nga mupuli ka sa akong dapit upan kang Renante. Oo, Ma'am Erika. Sige na, nagkagawas ka na. Hatli na kape si Renante sa loyo. Kalisod ba yan ako papiloy? Mura man og kulba kay nang ipabuhat ni Ma'am Erika nako. Nara si Doc Renante. Nagtutok siya sa mga langgam sa cage. Doc? Niarangi mong kape, Doc. Lingkod na diha, Talia. Aha? May ipangutan na lang ko niyo. Uun sa mga na, Doc. Diin magid mo si Ma'am Erika ni mo ganina. Ngano murag, malipayo naman siya nga mipauli karon. Ha? Dito naman ni sa iyang opisina, Doc. Doon na siya, mga gipang pirmahan. Unya, may gitanaw siya mga models. Unya, pagkahuman, nangaon mi. Unya, nag-shopping. Mora na inyong lakaw? Oo, Doc. Wa mo'y gikasugat o gikasulti nga tao si Ma'am Erika ni mo? Katurang mga models, Doc. Okay. Makapahibo manggod nga kalit lang nga migaan ang iyang mood. May mo na ba kumabalik sa kontrabaho, Doc? Sige. Lakaw, Talia. Salamat, Doc. Lain na sa kulba sa kundugan, uy. Ang mga kamot ni Doc Renante. Kanindot yung tanawon. Ang iyang naong. Ang iyang mga mata. Ingunog sa dili ko makatutok. Ginoo ko. Pasaylo ako na akong kipati. Pasaylo ako nga love kay na ako nga akong amo. Pasaylo ako. Thank you, love. Saan? Nga, ingon sa nadawat ni mo ang imong kaindang karon. Uwa na ko'y mahimo, Renante. Kinanglang magpaabot na lang ko sa resulta sa treatment sa doktor. I love you. I love you ba? I love you too. Unsa man ang imong giugong, love? Menthol candy. Nagbinag-usap ka na? Ganahan lang kung mag-usap-usap. Hindi ka ganahan sa baho. Ganahan kayo. Maka-turn on off sa mot. Kahumot sa imong ginanawa. Dali, Talia. Mag-gym na ta. Isulot na nang kipalita ko ni mong pang-workout. Ha? Ma'am, mag-workout kong apel, ma'am? Oh, yes. Kinahanglan magparehas ka sa akong sukod sa lawas. Hello, mister. Please kong sukod sa among mga lawas. Gusto ko nga parehas kay big sukod sa lawas. Mahimo ka na, Ma'am Erika? Talia, mahimo ni nato. Mahimo ni nato. Anita katudluan, kung unsay buhaton mo na Renante, sa panahon nga mapuli ka na sa akong dapit. Ma'am, Ayag kulba-kulba. nagdaka sa paborito ninyong wine, ma'am? Inom.
Okay. Nanag kita sa lami sa wine. O gumaning menthol candy. Okay, Mama. Mao ka na nga itong baho sa espesyal nga gabi sa atong kinabuhi. Talaya. America. Kinahanglan dili makasimot bisan kamay na lang kalainan sa itong baho sa Renante. Mama. Dali. Sunod ako sa cottage. Dali na Talaya. Katapos ang session na lang natin kinikalang sa imong pagtuon. Kinuko ko. Kinuko pa sa ilawin akong buhaton. Masaylo ako. May sista kong bagol, kwerdas puros bol, liso puros long. Sino na ng atuha, Gino? Okay na, Ito na sir. yung color puti. Okay na, sir. Okay na. Sir, ay kaya ka unaon na kagamit ani Sir Doc. Kaya abig yun mo, madaot mo din din mo gamiton. Mga bitaw. Ang tanda mo ka na kung nabayad ka, sir. Ay, bitaw, Sir Doc, kuhan ba ka nang mahimong hangyo mo daan, sir? Unsa man na, Gino? Sige, hangyo lang. Ah. Basta makaya na ako, akong ihatag mo. Kaya ka nini mo. Kuhan ba, sir, kung magpakasalamis talya mo yung nga, hindi, talya lang na, sir, kay class, talya, gina, tapos probinsya mo, talya mo nga na, kamis talya ba, kung pakasal mo, mahimong huwang kuhan mong utong puti. Oh. Katawa ko, TR, magnipon mo. Katawa ka na ka. Di ka sugot. Ganong di ko down. Sige, sugod ko, Gino. Nakalitan lang ko nga magpakasal na day ka. Muamot ko sa inyong kasal ni Talia. Sige. Ha? Ha? Oh. Tinulong ka, Dok? Kabida, nasya ako si Wisulti. Salamat kayo, Dok. Salamat kayo. So, Talaya, Ma'am Erica. Gikulbaan man ko ini atong buhaton, ma'am. isa na napultahan. O lingkod rin sa kama. Nalipong naman ko, ma'am, eh. Lipong naman ka. Di man ka kakasukaon. Ay, dili man noon, ma'am. Timan iong maayong akong buhaton karon. Kay maokin niyang imong buhaton. Kung mo puli ka na sa akong dapit, uban kang Renante. Ma'am. Mao ning ako mannerism. Kung magdog na may sa Renante. Kusi-kusiun akong iyang dugan o hinay kaayo. Ha? Gunya. Pasagdi na siya siyang buhaton ni mo. Ma'am? Ma'am, makahimog yung kako ini, ma'am. Kinahanglang makahimok ka. Kinahanglang malipat na to sa Renante na ng kapiuna. Ayaw ka bala ka. Paimno na ko wine sa Renante. Aron mas agresibo siya ni anang kapiuna. Ma'am, kuan. Wa ka na panahon nga mo atras talaya. Kinahanglang humanon ni mo ang imong misyon. Ma'am Erica. Mao kining buhaton ta. Sa gabi nga mapuli ka nako. Hagdon ko kaligo sa Renante sa shower. Kung tuon na bisisod, siguro nga makasud ka na sa kwarto. Og mutago ka sa sud sa aparador sa duol sa CR. Ma'am. Talya, tutok ako. Kinahanglang matugyan mo kang Renante imong lawas niya ng kapiuna. Pero ma'am, unsaon naman lang kung makailas yan ako. Dili siya makailan nimo. Kanaay paniguro ko. May isagol ko siyang imnonon nga makapa-agresibo niya og samot. Ayun ka bala ka. Dili siya mahibaw nga magpuli ka sa akong dapit. Tungod kay mao ka na ang praktison ta karon. Tunig yun og maayong akong lihok sa kamataliya. Nakabati ka, ha? Yes. Yes, Ma'am Erica. Yes. Okay.
Maon yung buhaton tani anang kaphiuna. Yes! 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 Inom tabog ng tubig, may kay lipay kay Corona. Inom og tubig kabugnaw. Matsog! Wapito raw ako. Pinasagot ni mong buanga ka. Pinamo gutaw ni mo. Oy, lang. Mahimo bang minor-minoran ni mo ang kangilad na imong ba, ha? Pagkasapot ang gulmong Dastalia. Musamot yun na imong sapot yun. Kung mahibaw kang anong malipayon kay ko karon. Og na nang malipayon ka man kuno karon. Tungod kay muamot og inasal si Dr. Renante sa kasal na mong Talia. Kung mapagkasal mo Dastalia. Oh. Ang bidagyamat ang dili. Uyab ko, be! Agdi! Ano ang ginapadoong niya? Hoy, ambisyosa kanda ko kanang imong uyab. Klaro kayo nga mangita yun ang dato. Labi na nga nagsige nagkuyog-kuyog ni Ma'am Erica. Matakdan din siya sa sosyal anang Ma'am Erica. Hoy, tuod na? Congratulations. Nakuha kini mong tanan akong gitudlo ni Matalaya. Sure ka, ma'am? Mauna gito. Kung ang imong pagsunod karon sa akong gitudlo nimo, mao ang mabuhat mo sa gabi nga mupuli ka na sa ako dapit. Dili gyud kita mabuking Talaya. Mao ba, Ma'am Erica? Usbon ko. Congratulations. Pasado ka na. Ready ka na sa akong tanaw nga mamahimong inahan sa among anak ni Renante. Sige, ma'am. Maumag ka. Bahala na lang ni. No, ayaw pa mahala. Mauna ni ang mahitabo. O karon, ang sunod ang buhaton, mauna ang pag-target sa imong fertility. Tunan na itong maayo. Tanong sa kamahimong fertile tayo. Tuod, ipatanaw ko na ikaw, doktor. Ha? Siyempre, kinahanglang wa kay sakit. Ay naman sila si Erika o Talia, Renante. Ambot pa? May lakton pa mo kuno sila? O sa masigihan laglakaw. Murag pemi naman na silang nagkuyog. Ambot lang. Ganahan mong gyud si Erika nga dadon si Talia. Tingali tungod kay guwapa sab si Talia. Ni anda sila Sukatan ko sila pa. Sige, Talaya. Lakaw na sa mong kwarto. Paway. Okay, ma'am. Love. Maayo kay namauli na mo. Diin mo mugikan nga nagabian mo. Nalangan mi sa office, love. Unya, nagpa-doktor sab ko. Kaming duha si Talaya. Unsa? Nagpa-doktor mo? Unsa man inyong sakit? Ha? May sakit si Talaya. Pero, nagpa-general check-up lang mi. Wa pa naman makuha ang ubay namong laboratory. O, giapil na ko si Talaya. O, makasiguro ko nga healthy siya nga mag-uban-uban ako. At Talaya, lakaw na si mong lawak. Excuse me, Doc. Pinanggagid kayo ni Mustalia, no? Love? Nga naman. Dautan ba di ay kung may pangkaon ko nga katabang? Lahi si Talaya sa ubang katabang tarinante. Dol siya sa kong kasing-kasing. May dautan ba sa kong gibuhat? Wa man. Nalipay ko, love. Naram din na. Sige, mapahoy na ko ha. Ikapoy ko sa mga lakaw ni Talaya. Mahigda lang una ko. Mura kong naglutaw sa hangin. Tungod sa nervyos nga nag-atubang kami si Dr. Renante kaganila.
Wala siya kalibutan. Nagisabutan na mo siya o siyang asawa. Sa bagay ako gibuhat. Hangtod karon. Ingon sa dili paghapon ko makatuo sa among plano ni Ma'am Erica nga mapuli ko sa iyang dapit usa ka gabi. Unsa naman sa akong gipati, oy. Kikulbaan ko, pero ilawom sa kong kasing-kasing. Ingon usa dunay nalipay sa kahigayunan nga gihatag ni Ma'am Erica nako. Nga ikauban ko ang iyang bana sud sa usa ka gabi. Walang gikalibutan si Ma'am Erica nga nalipay ko nga ikauban ko ang iyang bana. Nga gimahal ko sa ilong. Pasaylo ako, Ma'am Erica. Nga doon na sa pagkita ko ang sikreto ni mo. Gusto kong mamatay king akong gugma kang Dr. Renate, pero gipasamot ni mo, Ma'am Erica. Hain naman to sa Talia. Kinahanglang mag-asawa din ako siya. Di na kapag nga ako gibati kay naglungot-lungot ng gugmaha. Mga asawa gyud ko niya. Total. Nanghay naman ko lang lulong lula. Ato aray lang si Biabas Luyo ay. Nagyunusara siya. Uy. No, sige kasulti cellphone. Hello, Ma'am Erica. Nanawag ka man. Talaya, fertile ka na. Ha? Nalimot ka nga akong nag-monitor sa mong fertility. Fertile ka na. Oo niya, ma'am. Buhaton na natong atong ikasabutan. Ha? Pugma sa gabi. Buhaton na natong atong ikasabutan. Mupuli ka na sa akong dapit kang Renante. Nakabati ka ba sa akong gisulti? Oo, nakabati man, ma'am. Good. Kinahanglang mangandam ka na. Oo, ma'am. Talaya, kinahanglang dili ta mabuking sa atong buhaton ugma sa kapi. Pero, ma'am, gikulbaan man ko, ma'am. No, ayaw pagkulba-kulba diha. Usa lang kini kagabi, Talaya. Usa kagabi ilang. Ug mausab ang imong kinabuhi human niini. Ma'am. Nasat na nato ang tanan. Nakapractice ka na. Busa, kinahanglang kausa lang ni nato buhaton. Wa na'y ikaduha. Yes, ma'am. Okay. Katugog sa'yo karong gabi. Kinahanglang relax ka. Yes, Ma'am Erica. Bye. Kinahanglang makabaton kabig anak si Renante. Nga akong gusto. Walay kalibutan si Renante. May prangka na ko ang doktor. Diligid ko makahatag niya og anak. Visit! Inutil ko! Inutil! Pero dili ko musugot na mawa ka na ako na nante. Tungot lang sa usa ka anak. Buhatan ko ang tanan nga makuptan siya sa liog. Ugma na. Ugma na gid ay ang mabuhaton ni Ma'am Erica. Kalain sa kong gipati.
Kay may tabo, ugma. Unsaon na lang ka, kun mailahan ko ni Dr. Renante. Unsaon na lang ka. Talia. Ay! Ah! Gino, gano'n ni amang ka. Oh, marinig na ako. Ang tisulti-sulti yan, busy ka uban-uban ng Amerika. Mingaw ko din mo. Kuan, Gino. Oo, may kuan ba ng importante kong toyo ni mo? Aha? Unsa man ka na? Kuan ba? Ako nagyun yung ginuktukan og maayo og nausa na akong hukom day Talia. Ha? Unsa ba nausa na ang imong hukom ba? Pakasal na taday. Unsa? Ang sawa ko ni mo. Pero jeep ka bunata ba? Ang sawa jeep pakasal na ta. Dili na mahimo. Usa? Uy, kalahin na mo bilang mura mo kasuko noon. Kuan. Gino, pamati ha. Ayaw lang ko na pag-una-una ng kasal-kasal. Uy, huwag pa mo guna sa kung una-una. Pero, nagtigom na ko, day. Daghan na to akong gitigom. Mahimuro ko mga asawa ni mo. Basta dili ko. Muro pa, oh. Dili lagi ko. Dili pa ko gusto mahisgot ka ng kasal-kasal. Sige, di ka una. Sorry ha, kay may buhatan pa ko sa kwarto. Asamang ka? Hoy! Pagistorya sa kasal, day! Murag wag yung ko'y puruhan ng Talyana. Pero adi, di ko mo surrender. Love na ko siya. O kung siyang pangasaon by hook or by crook, sundan ko sa talya. Kinahanglan dili gyud ko masipyat ko pa. Kinahanglan mo lampos gyud ni sa talya sa mga plano. Love? Noon sa mga muram ka guwa mahimutang. Aha? Kuan? Happy anniversary, love. Anniversary? Nalimot ka? Nga 23 na ugma? Ugma ang petsa sa akong pagsugot ni mo, di ba? Oh. Todo? Nahinom ba yun ka, love? So, asam ta ugma? Anirat na sa bahay ugma magselebrar. Mau ba? Simple lang nga selebrasyon ang buhaton ta ugma Renante. Anirat na sa tong kwarto mag-inom. Sa? No, sa mga plano ni mo, ugma? Surprise! At ang ugma. Love you. I love you too. Gino, naunsa ka ba, uy? Ano pag-hisgot anang kasalan? Aliyah, Gino? Nag-away mo? Aha? Uwa man, Dok. Kukuan lang. Ay lagi ko mausulti ni mo, Dok. Maangko na ko. Ihaga na ko sa talya kasal. Mau ba, Gino? Talia, husto ba yas, Gino? Nga angay na mong mapakasal. Kaya nagtipon na ba mugbay? Kuan, Dok. Uwa palagi na sa kuna-una, Dok. Uy. Noon sa mga yung mga kapagong ni mo nga di makapakasal na ko, be? Tungod kay kuwang ko sa kung gugma ni mo, Gino. Sakitan mo, manulti talya, eh. Sabi akong naong mura mong dili si parihag naong ni Noel Carcroy ba? Ha? Mo pa di kay gugma na ko? Di ba nagsabot na ta, Gino? Nga imo kong hatagan o higayon? Nga dili ko ni mo dali-dalion. Kay naipaw ka. Nga sukat pa sa sinugdanan nga wa ko'y gusto ni mo. Kung wa kay gusto niya, Talia, nga nung imo man siyang gisugot? Kuan, Dok. Ambot at to kay ingon maguna siya nga testingan lang kuno namo. Basi pa ay kun mubati ra ko gusto niya pero wag ka makaton. Mau ba, Talia? Sorry, Gino, pero musulti lang di ko nila ni Doc Renante ug ni Ma'am Erica nga testing raman tong ato good. Sorry gid kaayo. Gino, unsa gud ang inyong relasyon? Wa din ay klaro, ha? Ikaw, Dok. Sundan na, Dok. Ay, klaro, bro. Klaro na kayo kung gugmang talya, Dok. Ako gini pamugos niya. Excuse na ninyo. Wow! Uy. Love, bastilan ni mga tawhana. Maayo tingali nga did-ana lang nato sila nga mag-uyab-uyab, di ba? No. Renante, pasagdi sila.
Watay labot sa pinitik sa lang kasing-kasing. Pero dili maayo nga mamugo si Gino kang Talia. Renante, pasagdi ka na si Gino nga mo diskarte. Wa tay labot nila. Unsam sa ni Chino eh. Nagkisultihan magyud niya sila si Dr. Renante o si Ma'am Erica. Siyang planong papakasal nako. Buwan ito, pisisas lapog, Taliano. Nay Lolong, Oh, nade ka diha. diya! Naamgay si Lalang. Lalang. Panilap ng tanaw ni mo. Sukukig daw. Kaya ikaw, nilupa ang ng atan ni mo. Nagigugugko kang Ginos pagkagarong kasal. Wa mangkod. Kuan, di pa rin ko ganahan nga magminyo. Lalang niya, naglabay baton mo eh. Ayaw ha, maigo ko kapil. Muling gana siya ka. Suko ka sa Lalang mo eh. Nagtuog kang gwapa lang yung kay ka. Naghagang kagkasal Gino. Mahimo ba, Nay Lolong? Ayaw na lang umigpantay eh. Suya ka Lalang ni mo. May nang mahibaw ka. Nga sukan lang ka nabutis ba sa akong mga amo. Guba kang adlaw na mong Lalang ni mo. Ayaw na lagod mo kasuko na ko, Noy. Ayaw lang mo kasina na ko, God. Kasi may gingon ni mo na sinamin ni mo. Wa may masina ni mo. Naglagot kami ni mo kay sip-sip ka na ko. Oh. Mawali ka lagot na mo ni mo mulayas ka din eh. Pagkitagin nga gaon. Nay Lolong. Muni ang nga ni mo buhaton. Mulayas ka. Kaya wala naman kayo labi. Nay Lolong, pareha sa tanan narbaho din Ako eh. naluoy ko lalang eh. Naluoy ko suya kayo ni mo. Muna mo konsumisyon magtanaw ni mo. Di na panabaho ng imo. Talia, sip-sip na. Pang sip-sip. Punapod ka papil. At panggaon ka sa itong agaon. Nasi mga agaon na ito. Muragig mga buta. Hoy. Lagi ka sipiat na ko ha, Talia. Namong lalang kaya. Katilawin ka na mo. Awa niya. Lalang? Ma'am, at lalang at bang ano mo sa may tuyo ni mo, Ma'am Erika? Nanawag man kang lalang. Awa, ikaw nagigitawag, ana. Kamu nagigitawag. Lolong! Lalang! Oo, wali. Unsa na Nay Lolong, kamu nagitawag. Lagi. Di ka makaingon nga ako lang nakita ni Ma'am Erica. Di ba? Sumawasan mo. Nana, Ma'am Erika, nana. Sa ba? Naunsam sa mislas ni Lolong o sila lang kay. Nagpuno-puno lagi ni sila sa akong kahasol. Ma'am Erika, sa may tuyo ni mo na mong lalang. Ay. Lolong mahimo ba? Katiguang na nimo. Nisamot ka magkadanghang. Paghinay. Maubitang na umod ko katiguang na ko. Kaya, sorry wa ako kaduli mo. May sugo ka na ko, ma'am. O, Lolong. Gusto lang ko nga paanda mo ka og pagkaon ugma. Doon na tayo iselebrar. Ha? Unsa may ato isilibrar ugma, Ma'am Erika? Anniversary sa among panag-uyab na Renante ugma. 23rd. Aday. Mga nga gusto ko nga apil mong mag-celebrate. Basta magluto ka mo og lami ang pagkaon ugma ba? Oo, ma'am. Ako suggest na lang. Nisulti lamig kung siya imong gustong kanon ugma, ma'am. Sa maghimo kang gamay salo-salo ugma. Mo kini akong plano, Papa Anton. Anniversary sa among relasyon ni Renante ugma. Usa may imong plano, kinsa may mga bisita. Oh no, watay bisita, Papa. Kita-kita lang gud ang magsadya. Uban sa mga katamang. Katabang, Kita-kita lang. abi mo, Erika. Nalipay kayo ko ang ipakita niyo mong kaayo sa akong mga katabang. Papa, matut pa sa akong inahan. Sawa pa siya mamatay. Importante nga, panggaon ni mo ang mga katabang. Kay sila lang ang imong masangpit sa panahon sa kalisod. Gusto yun ka. Dili ko gusto bisita, ugma. Gusto ko, kita lang din hisabay ang magselebrar. Yung taon usap sa akong asawa eh. Nahinanok nagmayo. Nahinumdum pagid siya sa pizza ko na kanus ako niya gisukot. Dili pa mo ko makatuwag. Magawason ako. Magbahangin ko sa gawas.
tugnaw din sa gawa salon. Anilangon ako din kadili pa ko makatog. Ikulbaan siya kung magunaon sa mahitabo, ma. Unsap yung kay resulta sa mong plano ni Ma'am Erica, ma. Talia? Dok Renante, Pabalik ka matug? kuan. Uwa pa ko magduka, Dok. Mao nga, nagpahangi lang una ko din Parehas dito nga dili makatug. Okay na ba nimo kung anisag ko din Okay na, Dok. Maayo kay niya ka. Unsa magay tinuod nga rason kung anong dili ka ganahan mo pakasal kang Gino, Talia? Nahibaw ko nga do nagyoy mas bugat nga rason, dili ba? Kuan, Dok. Gusto pa ko mo eskwela. O, usa pa. Kuwang pa ko sa gugma ni Gino. Nahigugma na ba ka, Talia? Ha? Unsa masab ka kung mahigugma, Talia? Dok, Talia? Naunsa ka? uwa man, Dok. Kuan, may nahinumduman lang ko. Kuan, gimingaw ko sa kong lolo o lola. Sorry kayo nga personal ra kayo nga akong pangutanan nimo. Okay ra kung dili nimo tubagon. Salamat, Dok Renante. Dili pa ko ganahan nga maghisgot anang gugma-gugma kay dili na ko gusto nga sakitan na. Kung mao na, doon na yun kay uyab sa una, ha? Uwa pa ko'y uyab sa una, Dok. Ang tinuod, si Gino ang una na kong uyab. Mao ba? Sorry ha, nga nakapangutan ako nimo, ana. Og, di mo gud ko makatuo nga si Gino pa ang nakapasugot nimo. Kumidya ramang gud na sa sinugdanan ng Dok. Mao ba? Sige, Dok, ha. Matuog na ko. Ayaw na. May isugo ka pa na ko, Dok? Magpakutaw kag kape? Dili. May ipangutanan lang ko nimo. Unsa man ka na, Dok? Seryoso ba ko ha sa akong giingon ninyo? Nga muamot ko sa inyong kasal ni Gino? Salamat na lang, Dok, pero mo eskwela palagi ko. Muhuman pa kong kurso na kumusod ang mga butanga. Bilib ko nimo, Talia. Sa unsa, Dok? Sa imong mga plano sa kinabuhi. Ligon ka. Doon na kay focus. Pobre mi, Dok. Maong buhaton ko gid ang tanan nga mahuas kami sa kapobre si Lolo o si Lola. Kana, ipadayon ko na, ha? Sige, Dok, ha? Muna na lang ko nimo katog. Okay. Thank you sa papagigsulti ako. Agawon ta ka, Dok. Bisan unsay gusto nimo. Akong tumanon. Bisan unsa? Dok. Bisan unsa. Sige. Good night. Good night, Talia. Nabuang naman tingali ko. Kaya ba mamatay akong gisulti kang Dr. Renate? Ngayon mo gawas magin sa kung baba ang akong gipati niya. Yapagagin na ako eh. Kinalamatog na ko. Kaya makita niya ako ni Ma'am Erica na nagsulti kang Dr. Renate. Masuko niya siya. Unsam kay pa nagsultihan nila ni Taria o Renante. Walay kalibutan si Renante. Nakamata ko siyang pagbangon. Wa ba ka mo sulti si Taria kang Renante sa among plano?
Pasilo ay taon kami niya mong kabuang ni Ma'am Erica. Pero maulang sab ni ang paagi nga mahatagan bisan gamay na lang katumanan ang akong damko. Pasilo ay taon ko magimahal ko si Dr. Renante. Pasilo ako, Ginoo. Kinahanglang mahatagan kong anak si Dr. Renante. Nga naman si Dr. Renante pa man ang gimahal na kong sama ni ini. Nga naman. Ugugma sa gabi. Mahikap na ginako ang iyang panit. Ugma sa gabi. Maon ang sinugdanan sa dagong kausapan sa akong kinabuhi. The first time. Happy anniversary, love. Good morning. Love, nagmanta ka na day. Happy anniversary. Naibaw ka bag ikapila na tong tuig ka ron? Sugad sa pagsugot ko ni mo? Pila na naman? 5 years na ta. Wow! 5 years? O garon, ikaw na si Mrs. Palacio. Thank you. Thank you, Sab, sa pag-abot sa akong kinabuhi, love. Okay. Karong adlaw, mag-celebrate ta. Okay. Ikaw na'y bahala sa celebration, love, ha? Mulakaw sa ako kadiyot kay may duawon kong pasyente na ako sa ospital. Human ini, mubalik tayo ko. Todd, nalimot kong sulti ni mo. Nasa honos ang atong hard copy o USB sa mga pictures sa atong kasal. Nagkita mo si Cody? Yes. Munya na lang ako tanahon, love. Sige. Atuon ko na ang mga katabang. Hayag naman di ay. Ay, dugay ko nakamataron da. Mayo ni mo pa tayo na, no? Good morning. Ma'am Erica, niya ka sa kong kwarto. Oh. Kay gusto kong mangutana sa inyong ipanagsultihan ni Renante kagabi. Oh. Nakakita ka, ma'am? Nagkamata ko sa pagbangon ni Renante. Mao nga gisundan ko siya sa hilong. Og nakita ko siya miduol nimo. Nagsulti mo sa lang. Unsa inyong ipanagsultihan? Ma'am Erica, ayaw lang pagsilos, mama. Wa ko magselos, Talia. Nahadlok lang ko mamisulti ka sa tinuod na tong plano kang Renante. Ay, wa ko masulti, ma'am, eh. Nag-isgot lumig ka diyot bahay ni Gino. Unsa? Misulti si Doc nga seryoso siyang muamot sa among kasal ni Gino kung magpakasal man mi. Mao ba? Nakauna-una ba ako, ma'am? Nga ako na lang yung buwagan si Gino. No. Ayaw gyud ka nagbuhat at Talia. Ma'am, misulti na ko nimo. Makamit si Gino sa atong plano karon. Kay kung mumaptos ka, siya gyud ang tuhuan sa tanan nga amahan sa imong gisabak. Wa kay buhaton nga dili ka mananghit kanako, Talia. Nakasabot ka. Tanan mong plano, buhaton, tanan. Bisan unsay na si mong huna-huna. Kinahanglang mahibaw ko. Ma'am Erica. Okay. Karong gabi, mao nang atong sabot. Iset na ng imong relo sa akong relo. Yes, ma'am. Human sa panihapon, magkape mi sa Renante. Butangi ang iyang kape ng mong tablitas. Human na mo kape. Mag-inom tang tanan. Ako ang muipi sa tanan, imnunon sa tanan. Apil na kanilang lalang, kang lulong, o si Gino. Uwahi ka na kung hatagan sa imong takay. Usa lang kabaso ang imong imnon, Talaya. Hatagan ako laing imnonon sila si Lalang ug Lulong. Ingon man si Gino. Aron mahubog yun sila. Ma'am. May ibutang kong pagkatuog sa imnonon nila. Mao nga ayok kahibong kung nga nung una silang mahibog. Kung makatuog na sila si Lalang ug Gino, ingon man si Lulong. Ihatod na sa kwarto si Papa Anton. Kay matuog na usab siya.
Ang kami na lang duha si Renante ang mahibilin sa sala. Yes. Yes, Mama. Human mo pagkatog kang papa. Musod ka sa imong lawak. Mangandam ka na. Isulob ng daan ang naiti nga parehas ako naiti. Magpahumot ka na sa akong pahumot. Mag-ugom ka na sa menthol candy. O magpaabot ka na sa akong miss call. O nahibaw na ka sa imong buhaton human sa akong miss call. Talia, nakabati ka ba? Yes. Yes, Ma'am Erica. Yes. Okay. Good luck na itong duha. Kausalag ni nato buhaton, Talia. Busa kinahanglang may mahitabo yun ninyo ni Renante karong kabiuna. Talia, ayaw yun ko pakyasa karong kabiuna. Ayaw kalimot nga naanan nimo ang katunga sa bayad sa atong kasabutan. Yes, Mama. Yes. Good. Wa ka na panahon sa pagkatras. Nakabati ka. Yes, Mama. Usbon ko. Kinahanglang may mahitapo ninyo ni Renante karong gabi una. Sige na. Pangandam na. Ayaw paghago sa trabaho una. Aron kondisyon ng imong lawas karong gabi sa atong gibuhaton. Kalain sa kong kibati, be. Mura mo kong dili makaginawa. Karong gabi na ang among plano. Kalain gid sa kong kibati. Mura kong kasukawan sa kakulba. Maligo na ko. Maligo ko. Basin ang mahawasan ko sa kong gibati karon. Dili pa ako magkulatahan ni Dr. Renante, no? Kung magkabantay siya nga, dili na ako si Ma'am Erica. Oh, love? Kumusta naman ang mga katabang? Ready na? Ha? Oh, Erika, love. Naunsa man ka? Mura man og wa kasi mo kaugalingon. Naghuna-una lang ko kung unsa pa'y kuwang sa atong pangandam. Abi ba na kog simple lang atong selebrasyon karong gabi eh. Nganong mura naman hinuon kag na problema? Waoy. Naghuna-una lang ko ba nga masabi yun ang tatakon karong adlaw sa atong pag-celebrate. Maptos na ko. Love, ayaw na paghisgot, ana. Kalimtan una nato ang bahin sa anak, okay? Mag-enjoy lang una ang duha. Nga kita lang. Sige. Mula kaon na ako, ha? O ginigpauli na ako karong hapon. Sugdan na nato ang celebration. Okay? Bye. Love, Yes. I love you. I love you too, Erika. I love you, Renante. Musa buhaton ako ang tanan nga malipay ka. Ani lang una ko sa luyo magpahangin. Mura man nagbuhot ang akong dukhan dito sa sud. Di na kikapungan. Karong gabi na gyud ang among plano ni Ma'am Erica. Kayo tanaw niya kaniyan. Ilas! Nilulong? Ngigagin ni mo, is. Lingon ni kay ni bayan, no? Kabis na lang, wala-wala mi ni mo. Nagkahimo pagpahayahay sa bilang kami o ang magkatabang, kabis na lang nagkabuang sa kusina. Kasenyorita ko daw ni mo, Talia! Nilulong, ayun na lang ko ninyo Ako awayan. mangaway ni mo. Lalang, nalay, nangaway ko no, Talia. Tabangan lang gyud ko ninyo. Wadyo tago mangaway nimo. Mo! Gilasan ako nagtanaw nimo dinira. Bisan gina sa paglabis basura. Pumagi ka mo tabang namo. Mao na. Ating bulan ako glimpyo ang inyong aki sa pagpanluto, lalang. Anong tingkon nun yun? Kung karoon na din mo buhaton,
Di kay magpasok-pasok ka din nga mura kag tagiya. Oh, kukuan man good ka ng... Oo, naunsa naman sa nililong. Gaban, kalian na sa ninyo gi gatan diha. Utrosab ka. Laban na dayon ka. Bisan ko nagtinapulan na ng imong pinangga. Oo, bukat sa niyong trabaho mo ang angay sa isang puhuay. Ano ako? Dinbugat akong trabaho, ha? Bukat lagi, pero lalain mo assignment. Ako lang trabaho sa trabaho taliya, be. Isang taon mo, eh. Bisit ka. Ay, nagkasuko lang. Sige. Ako na lang ang mutabang. Malimpyo na lang kung anam sa inyong sagbot sa pagpanluto. Sundan ako, basig. Sundan ako, ha? Basig. Tutuloy lagi mo. Antay yung sauna ni Molo, ha? Dili. Banjay ako ni. Ikaw, saan ba? Muagas, gano'n mong ihi, no? Ay, ikuan mo ka ng bugawas, gano'n mong pangigi. Hilom! Wa ko bang niya, eh. Gilasan lang ko sa liho ka ng taliya. Basta igihana, gitaw na ni Bayhana. Naunsan man taon sa di, taon sa Taliya, oy. Magsigim sa ginukto karon. Mura magduri bugat kay problema. Gabi na yun. Doon na yun ang oras. Langga. Oh. Okay lang ka, Langga. Ako? Okay. Okay naman ko. Ganina ako nakabantay ni mo ka mahimutang, Langga. Ambot pa, Gino. Lain man ang pamatin ako sa kong lawas. Ayaw lang pag-apil og andam, oy. Oh. Ngayon lang ako lay bahala. Ay! Tama ko naman din, eh, oras na lang sa paglabisa, oy! Ay, dali na. Magsubo ng party. Kung gusto ka, ako lay tabang arang lalang. Dali, andam na sa misa, dali. Pero may problema. Talaya, kani mga wine, ari na diri sa gamayng lamisa. Yes, Ma'am Erica. Kinamit siya tuwali, ma'am. Ari na diri sa tunga? Ari butang? Oh, diha lang na. O punig lingkuran nandire. Ay, daghan yung mga visitors, ma'am, Rika. Dili para sa bisita ka ng ipapuno na kung lingkuranan. Para inyo ng mga katabang. Kinigusto pa sa Uy, apil mi sa selebrasyon, Ma'am Erica? Oo. Kitang tanan ang mag-celebrate sa among anniversary ni Renan. Oo niya, apil sa may giinom, ma'am. Apil sa may. Kung sa imong buhaton, mo sa inyong buhaton. Ala, no? Sige na. Kung inaglingkuranan dire. Oops. Dalian na ninyong andam. Kay niya na sa Renante. Bangin niya, tawagin. Ako ni mo sugat niya. Kinuo ko. Mauna gini. May abot na ang gabi ang ako ikadlok. Hoy! Sam-sam mo. Lalang, no sa mga oy. Nagtanga ka man. Ay, bebe. Nagkakapilo na namang mga wise na, be. Ako na pelo na, bebe. Live ka lawas ni Motelia. Maglain na yun. Abi ka doon na may trabahoon. Undang yun. Saan ka? Bugnom ng kamuti mo. Waman, Gino. Sige na. Ato lang ipahilo na. Sige. Eh, magkuha kong lingkuranan para ng tutulong lalang. Mura naman kong mamatay sa kakulba, uy. Unsa magyug kay mahitabo karong gabi. Okay. Karon nga naman naman tagpanihapon. Panahon na sa wine. Imo gining gipangandaman da, love. Natural. Gusto ko nga mag-celebrate ng tanan sa among gugma ni Sir Nanta ninyo. Nga nataw karong buwan na og pitsa. Way balibaray sa inom, ha? Inom, balibaran. May magkamatayon. Inom ka! Way problema na. Lang. O sa mga, inom ka? Di na ba dyan nag-inom, ha? Pero tutog alam ni mo, mainom ko. Oo. Ikaw, Talaya. Muinom ka ba, Sam? Dili. Unsay dili talaya? Dili ka mo inom? Ha? Nagsugod na ang party ug suma sa plano nila ni Erika ug Talia. Unang nakatuog sila si Lalang ug Gino nga nakainom sa tambal nga pangkatuog. Naglisagol ni Erika sa ilang giinom. Dayon si Sir Anton. Ug unya, nangandam na sila si Erika ug Talia sa ilang pagbaylo ug dapit. Kami nga og kangit-ngit na sa palibot. Ang kahayag na lang sa suga sa gawas ang midanak. Nagkatuog na ang tanang tao.
Tungod sa tambal nga gisago ni Ma'am Erica sa ilang giinom. Niala ko sa gawas sa kwarto nila ni Ma'am Erica o ni Dr. Hernante. Oh. Mama, Sige na. So, dali. Dadaan ka ng botilya sa wine. Naibaw ka na sa imong buhaton ka rin, Hante. Ma'am Erica. Suot na. Ma'am Erica. Suot na. Buhatan na nga akong gisugot ni mo. Puna-puna ang kwarto. Sige na. Nagpaabot na kanimo sa rinante. Ngit-ngit ang suot. Dili na maklaro imong lahong. Ang imong baho lang ang maklaro niya. Gawas pa. Hubog siya. Pero agresibo siya tungod sa tambal niya kung isagol siyang giinom. Sud na. Yes, ma'am. Oh. Nara sa kama si Dr. Hernante. Dali na. Hernante. Pasilo ang amo ambit ko sa imong panahon. Love? I love you. Okay. Silent mode. The first Gawot sa kuntukan. Nabuang nagatingali ko. Nabuang na ko. Ganun ako maningibuhat sa kumbana. Pero kinahanglang makontrolar na ko ang tanan. Ako ang mapadagan sa mga kinabuhi. Ako lang. Okay. Tali ha. Masad na ko sa kong kwarto, ma'am. O sa mga kinahita mo. Naghilak siya. Natugra sa rinante. Ugwa na siya sa pot. Renante. Renante. Milampos ko. Milampos ko. Renate. Magbunga lang ang tanga itong buhat. Magbunga lang ang tanga imong kibuhat na ako. Magbunga lang ang tanga. Ako na yari. Dili ka na kumahimong kalimtan karong gabi na. Mao karon alabing maligpayong gabi sa akong kinabuhi. Dear
Diary. Dili. Masabot. Ang akong kalipay. Sadyang. Gitugyan ko. Kang Renante. Ang akong tanan. Naibaw ko. Nga maulang kini. Ang bugtong gabi. Sa maong kalipay. O kanumon ko kini. Hangtod sa akong kamatayon. Ug unta. Magbunga. Ang among kibuhat. Kana. Matuwa ka, love. Matuwa ka lang. May kakusyan ako. I love you. Mahal na ka. Basta buhatan ko ang tanong nga ang ikaw buhaton. Pero malipay ka. Bisan pag-usa kini ka magpakapuang. Good morning. America? Gikapoy ka. Kumusta? May nahitabo ba ninyo? Yes, ma'am. Good. Kinahanglan mag-amping ka. Ma-request ko ni Papa Anton nga iuban ka kanunay. Ikaw ang mahimo na kong personal na alalay. O kuhaan ako siya glain. Kinahanglang ampingan ta ka. Dili mahimong mo trabaho kag bugat. Og pag-ampo lang nga mumaptos ka. Aron makuha nimong tibok bayad si mong kipuhat. Ma'am. Okay. Ayaw pagtrabaho og bugat karon. Manarapo ka lang sa bintana. Unsa magining akong kisudlan? Gusto kong imuong robot ni Ma'am Erica. Hello, love. Good morning. Labad man ang kung Nahibaw ko. Busa niya, imnaning tambal. Pawa sang offer. Mura kong nuwagtang sa kalibutan gabi, Ida. O sabay na hinumduman mo, love. Well, nanuta din sa kwarto. O, nindot sab ang silent mood. Pero, Pero unsa? awa. Kuha lang. Murag, danag na lang ang tanan. Love,
Nalingaw ka ba sa tong anniversary? Nalingaw. Sige na. Inom na ni ini. Aron mawa ng lapad si mo. Hello, Laga. Oh. Good morning. Gino, may magdili ka mga lituhawag. Mutan. Nasa man ka, oy? Ay, lagasuko. Bunga to sa akong gugma ni mo. Basta, ay na nag-usba ha? Oh, bait. Sorry, Gino. Kung dili di mo madawat ang ako mga gusto, magbuwag na lang ta. Oo, ha. Ay, lang lalaga. Oo, di ko mga litong case ni mo. Kadang magsabot ulit ka. Unsa man mo diha? Magtabi lang mo? Yan, sa Di nila mo tabag paghipos dire? kita rong gigibantayan ni bayana. Pida. Human ang selebrasyon noy. Panahon nos trabaho ba? Sige na, Gino. Tumbagya. Tabangan na nato sila lang sa mga hipuson. Uba ko lang. Unsa? Mangita kag laing makaatiman kang Papa Anton? Mao ka na, Renante. Si Talia day. Ganahan ko nga himo siyang personal alalay nako. Unsa? Pero love, nakauyon si Papa kan Talia. Renante, mas kamit na ko si Talaya. Edukada siya. Dali siyang makasabot kung suguon. Labi na sa trabahoon sa butik. Ha? Ayaw ka bala ka. Mangit ako parehas ni Talaya nga makapantay kang papa. Pero, ikay hangyo ni Papa. Oy, ano pangika man ko mo ang kigatiman Erika. Papa, kinahanglang hatagan na to chance si Talaya nga mutubo. Utukan siya. Anugon kung ato siyang igaid lang din sa bahay. Oh, mau ba? Ganahan ka ni Talia. Yes, Papa. Buotan siya o utukan. Mao nga makatabang siya nako sa akong trabaho. O gawas pasab, nagkinahanglan kong kauban kanunay. Kay giatiman pa ko sa doktor aron makaanak ko. Kung maungay maayong buhato, sige. Pangita ikaw laing makabantay na ako. Thank you, Papa. Hoy. Sige na, oy. Hakuto na mga basura sa gawas. Oo. Ula lang. Talaya, pag-ilis. Ma'am Erika? Gikan ka ron. Ikaw na ang akong personal alalay. Og dili ka nakatabang lang din, he. Kung nasa kumulakaw, kauban ka. Nagkasabot ka, Talaya? Gigaw nga na ni Erika sa ilong si Talia. Asa man ka sangko kining iyang plano. Mumabdos gid kaha si Talia. Nailag gid kaha nila si Dr. Renante. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Gugmang binilanggo. Dalit ka nato sa RMN Drama. So this love I've long hidden. Ug mo to ka listeners ang part 3 sa Gugmang Binilanggo. Padayon kog basa sa comment mga ka-listeners, no. Si Aisal Kusaybe, salamat Alvin dyan sa sumpay bitaw dili makapareha ang views ug like nakabantay ko ana. Grabe bitaw ang uban human nalipay sa drama, mao siguro wala na si amigo drama kay walay mag-like sa iya drama, mo view lang. Mao lagi, no. I-like niyo mga ka-listeners ba para madasay po ang uploader, no. I-like ninyo, yan na. Nya kung may mga mugbo ang ads, kasi kana lang, katabang, no? Yan na, nakaka-listeners, no? Salamat ay sa Alco sa ibo niyo sa imuhang comment, no?
Si Charlene Pacana, salamat sa upload Sir John, God bless. Salamat po mo Charlene Pacana. Si Miss Lynn Sapiola, please part 3 with emoji nag katawa no, paningot. Muna part 3, Miss Lynn Sapiola. Og si Dinim Oriendo, halaoy kaluoy sa dud sa babae kung mubati og pagigugma sa lalaki nga may tag-iya na ug amo pagyud amo na amo pagyud no. Emoji ka pahiyong na salamat sa pag-share ning drama Sir John, always listening here in quiet with heart no. Salamat kay Dinim Oriendo no, nanana gid no, mao gid mo nagingon og gugma nga wa sa saktong panahon no? Gugmang dili makatarungan mga kalisteners. Si Lasido, thank you kayo sa bagong drama with heart, salamat kay Lasido. Og si insa man ni si Pirolin TVs, pagkanindot kayo ning drama idol, episode 2 pa lang excitement na jud kayo. Salamat kayo kay naa na pod ko'y giatangan kay no nauman ang buak nga salamin. Salamat kayo with kinaganang heart ning comment ni Pirolin TV. Salamat kayo no. Cleabel Albero, wow na jud sumpay sa part 2 malingaw na pud ko idol. Salamat sa pag-upload. Salamat pod Cleabel Albero no sa pagpaminos part 2. Og kining sa pabay na pabaylain na niya basahon ng subayin ako listeners no kay nagshuffle ang comment no. Si Aserman tong uban ay murag na human naman tingali na akong basa tanan si pa dahil si Ivan Lee. Thank you idol sa pag-upload, nice good story. Salamat kay Ivan Lee no sa paminaw. Og si Marian Laborte, hello idol, salamat ninyo to ang part 19 sa buwak na salamin. Nice jud, always watching from Osaka, Japan. With Dimak Heart og na-plug no sa Japan. Salamat kayo. Marian Laborte sa paminaw no. Ginindutan dai ka, salamat kayo. Lisa Amper, salamat sa pag-upload idol, always amping with unom ka heart og sign of prayer ha. Salamat Lisa Amper no. Rosalino Junior Angeles, salamat idol, may bago na po drama pagkahuman sa buwak na salamin with unom ka heart. Salamat Rosalino Junior Angeles. Si Myung Yungi, human na ko like loads, huwat na po ko sa sunod na episode ani nga drama with heart. Salamat kayo Myung Yungi no sa pag like no pagpaminos drama. Nya si Dinim Oriendo, doon na jud sa tentasyon sa Italia kay nahimo na siyang sumbunganan sa mga problema ni Erika o Grinante Pastilan. Thanks for sharing Sir John with heart o God bless with talo ka sign of prayer. Salamat din ng Oriendo no. Si Lini Omega, gani sir ang like jud sa video ang makapromote sa YouTube algorithm. Big thing jud ng like kay ang wala pa naka-pound sa imong channel makita na nila sa mga nagapaminaw bisaya drama mao na itawag og algorithm. Tama jud ka no. Sakto gid ka Lini Omega no. Una nga i-like ninyo mga ka-listeners no. Charlie Bordan 3 viewers. Salamat Charlie Bordan no. Ikatulo kang viewers ani. Mao ba no. Salamat. Og si Clotel de Landas, good evening idol, sige jud ko paminaw idol, minsan lang ko mag-comment ang akong ganahan jud na drama katong langit sa kilat ko, og dili jud ko mag-skip sa mga ads para makatulong ta magpadayon ang atong pagpaminaw. Salamat idol, mao jud ni among lingaw nga OFW mga Bisaya with tulo ka heart og duha ka emoji nagkatawa. Salamat Clotel de Landas no sa pagsuporta pinagi sa pagpaminaw ug dili pag-skip sa mga ads. Salamat kaayo. Medrico si basa ni Medrico Naranjo o Naranjo ba? Medrico Aranjo siguro ni sumpay mo sa handle no. Thank you idol sumpay wasa pa yan Medrico Aranjo no.
Nil sa tabigi, Sir Jan, unta, ug mahuman nga drama, ma-upload nimo ang Love Tika Arabila, murag nice po na nga drama, pasensya no, kay wa ng dramaha no, nil sa tabigi. Kung kasubay ang dramaha, naam na sa laing stasyon, nakabantay ko na sa laing stasyon, pero wa ko ka save, no, wa ko ka save og audio. Unya, si Annalyn Santarin, pat ka-heart niya ang comment, salamat kayo. Si Roland Escogono dol ang bilangguang Bulawan ba part 6 tataman i-upload ni amigo pwede nimo madayon dol bisan part 7 na lang ka magsugod thank you mo lagi wa man magparamdam si amigo pod sa paramdam mo sa iyang desisyon ba makatiwas mo siya dili na dili na umayhon siya nga ipadayon ikaw lay padayon na usjan yato na lang padayonon balag na ikulang to akong file no at least mabot sa katapusan ba kay saya man gud daghang nagatang banja mabitaw ending ay sal ko sa ibi ako gyapon nagulat nindot na baya to mo siguro wala nang padayon kay pila lang kabuok ang mag-like kaysa nag-view with mojing nagpahiyom mao lagi pud no mao ito nang suportahan gud kung nalingaw mo sige like na ninyo mga ka-listeners no kung nalingaw mo paminaw ba di kay mang-bash yung human kung nalingaw mo pasalamat ba sige like lang ninyo mabito na sige hangyo ni amigo kasi kabantay ko sa yung vlog ay pa mo ka pindot sa notification bell palayog na po og like og i-share niyo mo ana bitaw to si amigo mangyo ba yan na no ako na lang ko mangyo kay murag sig kanang gusto na ko nga gikan sa inyong kasing-kasing ba kay kasi ibas namgoy mga basher pud nga wa ko ganahe ano mo like mo ko ana ba bisan na go agig pasalamat kay nalingaw bitaw mo nya na mo ni tawo ba pasalamat to no tama gid ka ay sal ko sa ibi no sige i-like lang malipay na nag-uploader na kaya at least na-appreciate yung kahago ba no ay si I am Charis ako po nagulat nindot ba yung tato nga drama mo lagi I am Charis no nindot ba to tulo ka heart niyang comment po no salamat I am Charis no basin po og maka kuan na no ilang kumusaad sa no kay napa koy laing drama nga ako pang i-arrange ba Juniper Patulumban tulokar yung comment salamat nga si Charlene Pacana waiting sa next episode sir dyan mao niyang part 3 Charlene Pacana si Miss Lynn Sapiulay salamat way sa payan nga si Marian Laborte namilamok ni tugpa no Marian Laborte salamat sir dyan na nasa ko'y mapaminaw drama kay human naman sa buwak na salamin ay nasa ko ning gugmang bilanggo part 2 karon part 3 na tanong with pito ka heart niyang comment salamat Marian Laborte og si Lini Omega naminaw naman jud mo pag like pud mo wa mo na ibayad para tanan makapaminaw with tulo kay emoji nagkatawa with nay nagpahiyom pud ni emoji salamat Lini Omega no sa imong mga panawagan sa mga listeners nga mag-like sad mao gyud para madasig pud tanan ba madasig ang mga uploader bisan gud sa Radio Drama Bisaya mao na mo mention jud ko nga ganahan mo maminaw sad mo sa kang Radio Drama Bisaya no akong ipang-mention na sila pasabot kay para nasa may mga mapaminaw namoy mapaminaw nga laing drama kay umingon na jud mo ari ra mo paminaw sa kuan pero patay mauta kay nang kinayahan no selfish muna may dun na ipanglitok kon aron kay balo sad mo no na ilitok na ko na nga dito indot nasa siya drama nga kuan wala sa ako milaw mo dito na tigpaminaw mo sad kuan ang yahang drama kay wa man po kuan na mga ka-listeners no kanang Radio Drama Bisaya tigpaminaw sad ko sa yahal listeners po ko no listeners po ko niya muna magsige kog mention niyo kanang kung wa ko anang ako'y kopya na akong i-try ninyo hangyo siya kasi na siya na ba inanap ay kuan kanang wala bang tinabangay kay para madasig ang mga
uploader. At least, kuan ba, naningkamot ba nga paghatag o kalingawan ba, no? Ano na. Mga to ka listeners, kay murag, ting sugod, nag-atake mga lamok da. Nagsugod, nagpanglupad. Manakop na, mapanghapak ko na kung ito yung mosquito net. Exercise ba, panghapak-hapak, lamok ba mga listeners. Kay, mo ni makahilanat, grabe pinakan. Pating sakita, good. Kapila ko, mahilantan ng pinakan, mga labad sa obi tao. Kahilanat ba, maldito kay mga lamok ka. Wala, manakop ko ron, no? Mga mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo ka mga ka-listeners. God bless us all.